Kapitan Inteng. Lost and found! Lost and found! Chip, ano ti lulos in found mo? Nabati nga rin ti pasaheros kaw, payaw. Sino idakin ko iti dayta? Iso nga rin nga yan announce kaw. Lost and found! Payaw! Lost and found! Ay, kukuwak day tapayo. Ay, Wano. Ay, may mga rin alain na. Nabatik iji tricycle mo day ta. Imbag man tayo sublime. Amin ko ma-tricycle driver kat kasken ka. Talaga mo takasta ni Chip. Awan pa'y nabati iti tricycle na. Adi na insublay. Lagi pa no sa dino tinangibatsyam di ginatang mabugoaw. Laglagi pa nga raud. Ungat ka lang nga, ungat ka sa nuko maamalagip ka. Tilan to mga may maliplipatam kay. Lagi pa Di na nga rod bukawan sa anak atulang. Laglagi pa nga raud. Lost and found! Nahan to yan. Umay mo alain dahil tinalipatan mabugong iti teresina ni kagawad ko anang. Ha? Ay, mabit lang ko raw. Ay na. Ay, agyaman na ko raw. Tainyag mo dito'y balay. Ijay gayam tinakalipata. Uladan yun ni Chip yung akwaraw. Ada mabati ti pasaheros na di tricycle na karga, isubli na. Believe kami nga ro na talaga kay ni Chip. Idol may. Oy, idol me. Idol may talaga. Isumit nga mintinsuro ni Uncle Kao. No ada mapidot ya, isubli yung iti akin kukwa. Dahil tatinsuro ni Uncle Kao. Iso ano ada mapidpidot yaw. Isubli iti aking kukwa. Ay kapalakpakan tayo ni Chip yung akwaraw. Palakpakan tayo. Anya nga tatipalpalakpakan dagiti tanod nga agmi-meeting ijay plaza, maray. Ay, jakman amaw. Madamamat ti meeting da. Mitmitingan ni Kapitan Ida. Ay, Ay, Na. anyamat ten. Maduman tingilawan. ay, itaypay asipsipatum dagita ang ilaw, maray. Kasanaw ka nagaduma nga men. Ay na, ijay balay may. Mamati ka. Awan apulos ngilaw. Kasano ko mga awan ka nagado. Adda nga min pagababog may kinibadong ka. Hehe, nagmayat tupay. Kabuteng atalaga dagiti ngilaw. Naggatangan niyaw tagumatang akbamay. Kaya't ko mapukaw amin ang ilaw ditoy. Saan mi aginatang maray? Ta saan mo't agagatangan day jay? Kanya nga ron ngay. Agoray kata irwar ko dito yung bulsa. Hop, hop, hop. Oh, day tuyo. Na, litrato mo't ni Kabadong. Black and white. Idi ka ubingan na pa'y dayta. Wen maray, kabuteng dagiting ngilaw kan lamok day taw. Uray kita ma, idisok dito'y lamisaan nga ado tingilaw na. Apsa. Nan, kitaan taman. Oh, haha, makita maray, timayapon dagiting ngilaw. Aywan. Naulaw pa'y dagiti daduma. Kabuteng pa'y adagiti lamok. Uray kasano kadakkel alamok. Uray pa'y jay karorong sutan alamok. Kabuteng da, day taladawan ni Badunggaw. Kanya di bagbagam. Di pagchichismisan dagiti marites di abagatan Chip. Mahilig ka talaga iti chismis ko, Sep. Mayat da itong istorya Chip. Istorya nga ro dahil. Di ka nung retrato ni Tata Badong, akadaanan. Pagbugaw da ka iti lamok kang ilaw. Di ka man. Unchip, ado ti nakakita, idin pakita ni Nana Tuyang. Agbilbilib da nga ron. Aw, kas di kumamot ilitrato tanya. Wan ko ma. Ang mga numabalin pa paghabog ka dagiti agtatakaw. Paray, anya tinakabitin iti ridaw yo. Ay, awan day ta pare. Di mo latan pampansinay. Sandali lang. Litrato man. Pangbutbutang kumit Anya. No, kabutang dagiting ilaw, kinlamok day ta ang litrato pare. Aya! Iso nga uray dagiti agtatakaw, kabutang damay. Nagmayatan.
Nanipod din bitin ni tuyang ko day talitrataw. Awanay, tagtatakaw nga umay dito'y balay may paray. Ay, uwan nga ron. Kaya nagadupat ti appliances yaw. Di, adapay kasla time machine ah. Iso nakarelax kami lang kinituyang ko paray. Awanay, tilamaw. Awan Ah. tingilaw. Awan pa'y tagtatakaw. Apay ngay maray, tawan metla kum abagas. Naibusanak. Kasanaw, nagnina mo ngamin una yan. Ibaon ko na ani badung ko amapan gumatang ijay ilay. Ay, huwag gaya mare. Ang dala malagip ko. Anya ngay dayta. Mayat gayam nga agpaiso. Apag bugaw itingilaw kan lamok di literato ni Badong Mau. Anya nga tanubuludak man. Ta pagabog ko kadagiti lamok dito tersenak. Wunto maray. Sigay ipabulod kuntukan ka. Ngam di mo istoryaan iti sa bale ah. Ang mga noag dinamag taw. Kat buludanan ti amin a tao. Hindi ka madanagan. Jak istoryaan. Sigay inton bigaten a buludan maray. Tamapan pa'y makichinda ni Badung ka. Itugot na day taaya. Una, kat no swerte day taw no maikabil ijay pitaka. Kasano ko maswerte? Saan ang maibusan iti kwarta jay pitaka, maray? Ay, nagmayatan ngay. Nagmayat ah. Ado, ti pakausaran day jay alitrato. Bulodag to nga raw. Nakadanon tan dito yung tsindaan, tatabadaw. At to'y diplitay, kwaraw. Ha? Awan baryamon 20 tipliti ita. Keep the change, kwaraw. Awanan ti baryam ko na. Wala, ina makichindan. Ayan lang yung basket ka. Igam mo lang aruday. Ayaw na niya. Kat no mabatim man day basket mo dito yung tricycle, isublik matlakan ka. Malangaraw, mapanakaw, kwaraw. Ay, abuy naman o pasaheros ko ni Tata Badao. Nakagpasad. Ha? Nangisit ang pitaka, tinabati dito yung tricycle ka. Awan mo't sa balya pasaheros ka. Nilang Tata Badao. Ay, kukuha na siguro na itaw. Kitahag man. Chip, talaga pitaka ni Tata Badong dayta ah. Shhh! Di ka natagaray. Abot mo ti pitaka na. Uray Tanda dito yung tiritrato na. Nagdaanan na idin sapay panawon ti hapon. Ay. Padasan tayo man apang butbutang ka dagiti agtatakaw inton rabe nagrunda tayo. Ha? Di mo isubli daytan? Naba nga isublik nga Kaya saan mo ako kwa? Isublim dayta ka ni Tata Badong, Chip. Basta di kag tagtagaray. Usarin tayo pa inton rabe. Ibagbagam asyak ti kabaw. Si kamagayam. Hey, yak nga rod malagi. No sa dino tinakaibatyak di pitaka. No ije nagluganak at tricycle. No ije naggatanga. Lagi pa no asino tinagluganam. Ni kwaraw, ije nagpailiak. Iso lang mo di malagip ka. Nabatim siguro iji tricycle ni Kwaraw. Isubli naman siguro no nabatik ije tricycle na. Sapay buludin kumapay ni Marikwa ng jay litratom. Ano nun na? Pagbugaw na itilamok kanilaw, ijay tirsina na. Retrato mo't ni Pare Badong dayto idi bumaritaw. Black and white. Medyo kupas pa yan. Ang kabutang dagiti lamok kan ngilaw ka na. Uray dagiti agtatakaw. Dana. Kagatan mo tansa mo tinday tanga asaw. Aw! Apa ata ulam? Wana. Ada makaungat. Tapmad adda makaungay. Naa. Sa kung to ipakita dahito yung retrato ni Tata Badao. Itahain taman mo kabutang na. Sige. Jesus kagatan na tansan. Ipakita mo dahito retrato ni Tata Badao. Wanan. Ha? Na. Kita man kalaw. Ha? Uray la agat tras di asaw. Dayjay, timbarayan. Oy, permia talaga tibutang na. Mayat dayto apang butbuteng Ay. Ilamang mo dahito angkal. Ilamang mau. Ay, apay ngay mit. Ay, sus. Ilamang mau. Apay? Lumabas ni Nana tuyang aw. Ha? Amangan numakita na dahito igam mo aladawan. Ayan tay bulbulo da kalitrato ngay.
Imaduman tingilaw dito yan, Maray. Ay, iso nga rod ti umay ko iba gamaray. Tamapukpukaw di pitaka ni badong ko anak kaikabilan ti litrato na. Nakapukawan na. Di na nga ron malagay no nakaikabilan na. Kung naklakit no umay mo ipabulo dan. Naglugan kat ni badong kaw iji tricycle ni Kwaraw. Ang mga noda ijay. Insubli na ko man kitkitaan nakmat alimabas ijay abay dakin ni Kapitan. No ipukpukaw pa ni Kwarog no damapidot na. Apay nga'y taawan mat apulos tagtagarina. Sa bali siguro tinakatnagan na Ang mga noy je palengke. Agron dati no Rabi, Chep. Dadamagan ka di pa ila dayta. Siyempre Anya nga itarmas tayaw. Awan. Ibati tayo dagiti pang urtayaw. Narigat ti agron da no, armas. Nangruna, no, dagiti agtatakaw. Armas pa lang ti biro ka. Ipakita kan ka ti armas Ah, Aw. ladawan ni tataba daw. Ipakita tayo lang iti agtatakaw. Uray manuda. Agatras da. Agbuteng da. No siyak, ag nervyosak. Kita mo na. Kunakkan ka, mayat na ito yung armas. Awanan dagiti agtatakaw. Tatiniliwan dagiti pulis. Kano nagado ti tinakaw day derabe Dingwan pay. Kay bagam nga awan, Kapitan. Ay awandan. Ta idi nagronda da Kwaraw kung dagiti tanaw. Kat binutbuteng ida ni Kwaraw. Aya! Inusar na ti litrato ni pare ba daw? Oh? Ay, Adda kayo je ladawan ni Kabadong? wan! Je black and white? Wan! Kano sapsapulan ni Marituyang? Aya! Nantabulodak ko ma. Pagabog ko mat itilamok kan ngilaw. Ang di mo ibagbagang ada kami Wan, basta di yung bukbukudan mat Ipabulod yung kanyak. Malala! Wan! Kwaraw! Apay, tataba daw. Damagak man no da nabatbati ka pitaka di tricycle mo di nagluganak. Awan, mate. Kasapula nga min di litrato kayay. Uray bagi dan di kwarta. Tinapatag, may sublikan niya di litrato. Ay, awan tinakit-kitak, tataba daw. Sa bagay, am-amu ka, Kwaraw. No adda mabatbati dagiti pasaheros mo di tricycle mo, kiti subsublime. Ay, awan tataba daw. Apay kit di na jak isublingay. No jak mat kukwa. Anwak ngay ko madya ritrataw. Anggal, birbiro ka ni tataba dong day taladawan na. Apay ka na? Kukwa na nga raw. Isublitan anggal. Apay ko ma? Katsanta mata kukwa. Rumbang lang ay sublitan. Kakaiso na nga adot ti usar na. Amangan mat no usarin ni tataba daw. No nga agsubli dagiti agtatakaw. Saan mat siguro ta na ibalod dan? Kan nabugaw mo mat amin ang alam mo kan ngilaw di balayaw. Kukwakon. Remembrance ko. Ang birbiro kan na nga raw. Kasapulan na mat ka naon. Kasapulak mit. Kukwa na dayta. Nadawan na dayta. Sige. Ikay subli. Lost and found. Lost and Paano found. pa ilang day tapitakan ni tataba daw? Among marod nga isutyakin ko kwa, Chep. Daka saya. Isublim latan ni balay da. Bayam tao may naalaan di tao. Lost and found. Kwaraw! Di pitakak sa mo day ta. Wang tataba tao. Nabayagin na birbirukag day takay. Alamaon. Kumplito dayta. Oray ti karga na kwarta. Apa. Nay. Diyan yung litrato. At dapay nga tadita. Dapay abay ko mga ikatak. Alamaon. Ay, agyaman na Kwaraw. Aguray, taikan kay ti tangdan mau. Man kay, tikasking ka, nga agisublay itinapidot da. Kasta Kwarog. No adda mapidot mo, rumbang laang naibirok mo iti akin kukwa. Kat isublim kan kwa na. Hala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng.
Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Kapitan Inteng! Maray, minsamad kapitan di agwalwalis ije paraangan da. Wan, ngam, apay nga iso. Saan ka di animari ba nang timakit kita tanga agwalwalis abinig at di ta paraangan da? Kawan may. Uray no saan pa'y analpas di walwalisan na. Basta payapayan ta, umayin dito'y tersinam. Kat uray bigbigat, agmamarites tayo at alak. Ngam, Nay, apay payapayam ni Kapitan. Nay, timalyaw maray. Bareng umay dito'y tersinam. Na, inibatan nan walays. Na, umayan. Ay! Kunak tumutkan ka. Agpadadakin ni Maribanang nausum iti istorya ni Kapitan. Apay ngay asikamot ti agwalwalays, Kapitan. Awan ni Banang di siya kun. Apay pinayapayan na. Marikwanang. Na, siya kaya tinang payapay kan ka ni Marituyang. Idi pinayapayan ka, imay kamot adagaws. Umay kamot siguro makimarites anya, Kapitan. Anya ang makiistorya nga ibagbaga maray. Kan marites. Imayak ta kunakno pautangan na kaon ni Marikwanang. Ay, sana siya tinang payapay kan ka, Kapitan, ni Marituyang. Ay, awan kay ni Banang iso nga imayak. Ne, apay nga katawa ka ngay, Kapitan. Ay, umayak makimarites. Awan mo't maimaritis miken ka. Ay, si ka ngay marikwanang. Addan sa maimaritis mo kin ni Kapitan. Sige, rugya mong tagistorya. Tapno mangeg tayo amay. Awam mo't baro nga istorya. Na istorya kami nun. Ay, di kay madanagan. Ado ti balon ko chismis. Na, numero 1 ka magayam amaritis, Kapitan. Ay, badong, ada istorya akan ka. Nagrigatin ayah ti agaraw. Di mo mo't imbilag dagito'y kayo apaglutaw. Dahi tanto mo makikakaroba ti araramiday. Bay ampay lang day ta arun-arun. Dinggampay to'y istorya. Anya dahi ta ayah. Ay na, day ta apalam akaarubat ayaw. At naman ang baro ang motor dan, kasta ka day. Sapay nung makita dak. Papanerberan da. Akaslada lang paspasikat. Ay na, di mon apalan ida. Tadagita nagpapasikat akaarubat ayaw. Kahit, ituloy mo Nagadugayam ti utang da. Nakangagamanan iti dahi ta nga istorya. Kasla saan mo ta nakapapatay? Saan kakit din amamati iti istorya ni Kapitan? Ni Kapitan tinagistorya. Katuan. Adu kanupay at istoryaan na. Iso apadaanak kanun numapan di tatersina ni Marikwanang. Kaya't mo asawain. Maritis metay ni parintay. Naggapuam, Chef. Napan ko man binagaan dagiti babaya, chismusa di tayong igay. Tila aramidem, Chef. Sayang lati oras mo kung panawan mo. Baya may dang agchichismis. Aga-apad ang harudan, agpipinungot na pa yan. Kasi anagan anawa, sapay naglulukmag da. Urayak lamay, purpuruak no banggang dak. Naringat ya ganawa, Chef. Yung kamang arod bagbagaan ni Kapitan. Ha? Apay ni Uncle Kao? Kunwar aring bungbungan na giti tattaw di tersina ni kagawad ko anang. Tabay. Madama nga gimarmarites. Anya!
Sakbay nga ituloy mo dagita nga imarmaritis mo. Palubusan na kamampay nga giwaragawag, kapitan. Ada ka nung iwaragawag ni kagawad kwanang. Sige, tingnan tayo. Anyamat din ni kagawad. Bitbitinan na kami mat. Sapay nagmayat ti chismis ni kapitan. Sa kagawa, bagamo no niya dito. Awampay ngamin naglakwak, manipod itay bigat. Kat itay kayo pa dito'y tersenak, ngagtugtugaw. Inururay mi nga ron ni kapitan nga umayag maritis kagawan. Iso nga raod. Iso nga ti may bagak, gumatang kayo mat. Awan pa'y buhay na manok, mate. Punutin baga ni kagawad kwanang. Gumatang kayo. No saan kami pa gumatang ngay, kapitan? Awan ti may chismis ko Ay, gumata kami lang. Gumatang tayo. Ay, gumatang kami nga rodan. Ligod tayo ba si marunong may bagana? Anggal, anya ti aramidam dito'y tersina ni kagawad kwanang. Umayak makis istorya kadagiti babae, kadagiti customer, kadagiti gumatgatang. Urayan Bawal ti agchichismis dito'y barangay tayo. Taiso ti pangrugyan ti rirey. Kapitan, umay kan. Agtugaw kan dito'y tanga, tarugyamon tag-istorya. Sige, tadanggan mo. Urayan dan. Ay nakagatang kay amin ay. Wan, Wan, kapitan. kami. Kita mo, Umayak ko. pasitan tila ko ni kagawad ko anang. Oops. Ginulti kay. Isagana yung dagiti lapayag yaw. Ha? Agmaritis akong kwarog Ah. Agdengag ka mo no kayat ma. Amo ko no sino di bagbagada bakit ato Paul nga sinumbanger tilon na. Ala, di mo iwarawaras day ta nang igmaw. Apay ko ma. Nungay sana pudnaw, di madaksan ka. Gapumot ka ni kapitan. Saan kid di apudnaw? Uray Aguri ka. Tatabadong! Ano pa yung ayabam ni tata ba daw? Apay, kusay. Adam amom atupol abakait nga do tilon na. Ay, agtala ka. Adaya, mate. Ada, imbaga ni kapitan. Inchismis na. Nagadunto pa tinakangag. Sino nga dahi nga inchismis na? Kwa, yara sa askaw. Ninanatuyang. Hoy, imbaga matan tinahagan na. Nituyang kaw. Uwan tatabadong. Apay ngay, tadimot mapanan ni Kapitan di tatirsina ni Mare Kwanang. Ay, tuyan. Ati sirip-siripom di tatawa. Ningarod Kapitan, urayik amapan di tatirsina ni Mare Kwanang. Amapan makichismis, kasta kaday? Nagmayat ngamin dagitis istoryaan ni Kapitan. Pudno amain sika. No kasta, podnaw asikaje bakit ato Paul nga dutilon na? Anya, apay anairaman tinagan kaw. Sika, tichis-chismis ni Parinteng. Siya, Kidwain. Na- Anya ita. naglukaw. Kunak man nagkakadwa kami. Saan mo't gayam? Per dyan nakadagiti tattao. Kasano nga ita? Agkakadwa kayo, kunam. Ang michis-chismis na kamay. Kwarog, napanan ni kapitan. Napanidya amyanan kagawad. Anyat inaramid na ijay. Kano nagaduti chismo sa ija banda. Mapan ka nung arod makichismis. Damagam mamano ka ano nga umay ija tersenak. Ha? Padpadaanam nga umay? Wen, taado ti gumatang no iso ti umay agmarites. Maibus ti lako. Kasta ka day? Iso adamagam tuman. Wine kagawad. Naggapuak, kita amyanan, tuya. May sakamot anapan na kimaritais. Napan ko lang binisita niya gayam ko ijay. Kat si kalata, ti pagkis-chismisan, dagiti tattao ijay. Siyak manan. Lunes, ti kada ni parenting ijay amyanan na makichismismis. Martes, ken Miyerkules, ijay laod, tad ano ti tao ijay, ken nalawlawa. Webes, ken Biyernes, ijay bagatan, ta sintro ijay. Sabadaw, ken isumit ka naw, ti panagkalap na iti maritis na. Ken Domingaw, isaw, tiris di na. Na, adagaya man ni schedule na. Ari bungbungan damay, gayam, no kasta nga agmarites. Patsyenda mo't amin nga ibagana. Uray no saan mo't apod na. Kita la kanya kun Nangalalaan na mo't ngay iti kasta nga istoryaan na nga adutilon ka. Ay kita raramidan na mo't langin Tapno da istorya na.
Agreklamo ak ba daw? Saan na mabalin day tangar aramidan na kanyak? Ay katuwa na. Agreklamo kayaw. Da kayaw, a biktima, dagiti chismosa. Makita na rin dyan, Kapitan. Agreklamo ak. Nay, papanam balasang. Agdayday amudum kamot amagmag na. Kwa, nanatuyang. Asinaw di bagbagam nga ireklamaw? Ni Kapitan A, inchismis na din. Ay, uray sika, inchismis naman. Wala na. Nagwarasan dito intero a kabildatan alima kano ti boyfriend ko. Kat saan mo tapod no? Kat no inchismis nakmut ni Kapitan. Wala na. Namin adun a. Amam di imbagbaga na nga adukan hotelon ka? Saan laday ta, anana? Ha? Inchismis na pa si kakano kat adot ka pa na. Di mo kano mo tagbaya di ti utang mo. Ay, awan ti utang ka. Iso nga awan ti kaapa. Iso nga ron nagreklamo tayo. Ay talaga, nasubraan ng tikastang aramidon na. Kyle, Ay matmaturugak. Itala makainanaak, so di nakasarsarita. nakaring kamay. Apay ngamin. Madlaw ko lang nga saan kan samot ng agdigdigaws. Matlaw mo. Madinti pa'y udmaw. Ay bay amon, tawan ba't ni Antem? Gaputawan niyan tay, saan kan ngagdigaws? Una tayo sumot timang pilit kanyak ngagdigos. Ngagdigosain, siya kung timang pilpilit kan ka. Aha. Saanin? Apay-pay lang ngagdigosak. Ingka na, tanabangsit kan. Ay, maturugak kit di. Sige ka, no di kagdigaws, ipulong kanto kinyan tintun sumangpay. Ay. Dahil ti di mo aramidan. Narigat ti mabalunay. Ipulong ka, no saan ka ama pa nagdigaws. Wun man langan. Ado kamay amang ireklamo kin ni Kapitan. Kahit ada nakita, makaduam nga agreklamaw. Una, ado kami gayam nga chismis na. Ay agasam da ita. Kapitan na naglay nga chismes. Imbis ko makitain na ti pagimbagan ti barangay na. Kandagi ti kabarangayan na. Angam day takit ag chismisan tar aramidin na. Iso nga rod nga aggigidan kami amapan agreklamaw. Ay paikat yaw nakas kapitan. Agasam day tangay. Kaunaan na kapitan anay kat gapo iti kinamaritis na. Kapanam, nanatuyang. Di taayan dagiti kakadwak amang ireklamaw kin ni Kapitan. Ha? Ireklamo yun ni Uncle Kaw. Why, naglaing amang perdi iti pada na tao. Saan mo't apod naw dagiti iwarwaras na nga istorya? Ay, mano kayo nga yung reklamo kan kuana. Ay ado kami akwaraw. May sadyay kumarik di tadaya. 2 iji abagatan. 5 kami dito'y laod. 10 da ijay amyanan. Nagadawn. Ay aguray ka. Ta saan pa'y analpas ti pa nagbilang ka? Ha? 3 pa'y ijay junction. At damit 7 ijay masungad. Wala. Delikado ni Uncle kuno kasta. Ha? Talaga delikado. Ado kamay kwaraw. Saan pa'y analpas ti pa nagbilang ka? Ah, amin kayaw. In maritis ni Uncle Kaw. Correct ka dyan, kwaraw. Ay, bayan niyaw tabagbagak ni Uncle Kaw. Pasinsyahan niyo lang kuman. Awan nga min niyantik amang bagbagakin kuana. Ilutuhan ka niti ka namang Kyle. Kas iterarami din ni Antay. Ay, very good ko araw. Indadangan ka pa iti pagdigos mo, tapno agdigos kan. Eh, di ko sakla digos. Isungarod ti kayat ni Antay, tapno saan ka na ang late. Mga anak nga rodan. Ay, itagayam di ipapan mo iti barangay haul. At desisyon nyo ita. Mapanak ko maidya amyanan kahit. I-schedule ko idya mapanag-istorya. Isardang yung matinti agmaritay isang Kyle. Tanay, adudan amang ireklamo kan ka, gaputain chis-chis mismo ida ka now. Sino da? Aduda ninana to yung timaysa. Ah. Isungay sardang munday tangar aramidaw. Tanusan, ipulong ka kinantay. Nagadunda kita nga ipulong mo. Ay pirmi balunutin na kantumot iti mamin adaw. Ha? Hindi ka pa'y lagsardang. Madanagan nakmare. Basit mo ti gumatang dito istor ko manipod saan nga umay ni Kapitan dito eh. Saanin nga umay? Wen, ay aguray ka man tapayapayak.
Dayjay man, agwalwalis ije paraangan da. Nay, timalyaw maray. Kasla kayat nan samot ti umay dita. Nay, intuloy na magmanan tinagwalays. Na, di nan samot kayat ti umay dita. Payapayak manan. Ay, saan nan san akayat maray? Ay, imbaga ngamin ni Kwarog abagbagaan na angkal na. Nga isardeng na anti pa nagmarmaritis na. Husto ka maray. Iso adimon ay ayaban. Wen nasaya at matkit de. No isardeng nanti pa nagmarmaritis na. Tapno asikaswan na laangan ti barangay tayaw. Katun iso adwa talangan tag maritais. Nasaysaya at pay. Ay, nanakwanang kan nanatoyang. Saan yun nga iraman ni Kapitan iti panagmaritesyo? Tati Kapitan, rumbang laang akitaan na ti pakasetnan ti barangay na. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Inteng! Rugyan tayong desisyon tayaw. Aguray pa'y Kapitan. Apay kay? Ada ka di absent? Kumplito tayo sa time. Aglako akpay. Hindi ilakom. Bagas. Asino kada kayaw, ti agorder iti bagas. Aglaklako ak. Komersyante ka at talaga kagawan. Ala, agorder kayo kanyak. Anya nga bagas day ta? Kapitan, agorder ka matag. Warog, agawid ka ka din. Wain kagawad. Nalpas kumutan di paparamid ni uncle ko dito barangay hall. Damagam tuman kadagiti tanod mo. No asino kadakwada ti agorder iti lako ka bagas. 1 month to pay. Sige, damaga katakwada. Damagam tano, ado ti agorder, adan to discount mo no si kata agorder. Ay, mayat man kagawad. Siya kun ti paggatangan yo. Saan kayon nga gatang iti sa balay? Jakmet lamaran-ranaanan ni Kapitan Alumabas dito'y balay. Ket urayem Agurder nga ta itilakok abagas. Agurder apay kidi na saan ngay. Sakbay amapan ko lakwan dagiti daduma akakagawad. Pagurder pa'y ni Kapitan. At dakit nakaibaga kanyak aswerte kano ni Kapitan nga agboy na manaw. No saan mo na mauray lumabas dito'y balay, mapankalangan iti balay da. Ayun anya. May mayat pa ya, tapno makasaritam iti nasayaat. Maribanang! Maray! Nay, ada ka mat, Maray. Ay, kasangsangput ko ngamin. Aglaklako ak ngamin iti bagas, Maray. Umay ka kumalakwan. Ay, kayaw awid ko lang iti bagas nga impautang ni Marikwanang. Aglaklako mo't ni Marikwanang. Wen, Maray. Amin akagawad, inikan na. Tautang may. Na, asino ngay nga rod tilakwak no inikan na kayo mo't aminan. Anya mo'ten ni Marikwanang. Kompetensyaan nakpaymag. Da kayo man laangan tilakwak kwaraw. Anya tila ko mayan, tuyang. Bagas, ipapautang kaw. Mga lakayaw. Ha? Anya kano tila ko ni Nana Tuyang, Chip? Bagas ka na, mangalakan, utang.
Kitno ala tayo laki ni kagawad ko anang. 1 month to pay. Naa, uray da kayaw, linakwan na. Wang na natuyang. Ay, Apay nga gungat ka ngay. lakwan na matlamin. Ha? Maruruda. Bayam, si kantumat ti pangalan minton maminsan. Sige nga raw. No 1 month to pay kin ni Marikwanang. 2 months to pay kanya. Ha? Ibusan mi pay aja in order mi kini kagawad ko anang. Uray siya ka na natuyang. Narigat no ado ti baybayadak. Ay, talaga nga awanon ti malakwak. Anyamatan ni Marikwanang. Kumpitinsyaan nakpailang mat. Ririn samot da ito yan, Chip. Gulo ko namkit di Ay, Makitkita kon nga agapa dagiti dua. Marikrik-nak anakaro agulo da itawi. Agbuya ta, no agapa da. Siya, jak amaw. No makakuha na nga, kung no makatuya nga. Narigat ti agpanunaw. Makaanyaak nga ta kadakwada. Marituyang! Marituyang! Ne, apay ngay asan at tumalyaw ni Marituyang. Dinak nga tamangag. Talaga gumurgurakan ka, nanakwanang. Anyat basol ko kankwana ngay. Apay agumura kanyak. Ti panaglaklakom ka no iti bagas. Na, basol ka pati dayta. Kat agneg-negosyo ak nga road. Ay, kumkumpitensya ka no may. Jak kumkumpetensyaan. Panggapuak kuma. Saus, aga pa kayon samot tayo. Sige lang. No kayat na ti apa, sige. Jak atrasan. No pinungutan ako, sige. Syakit din nakagawad ti karkaritan na. Tuyang. di nakasarsarita tanapudot ti ulaw. Hiunay kamiting. Damagag laing no nakaluto ka. Agluto ka. Hapay ayan nakaungungit ka. Ha? Kasanaw? Kumkumpitinsyaan nakmat gayam ni Marikwanang. Itapay nga rod ang napudot ti ulom ngay. Awanan malakwak talinakwan na aming idan. Anya, kay kasano nga rodin ngay. Agluto kay ti kanam. Maruruda. Ha? Agkumari kami ti kunak. Ngam kumkumpitinsyaan nakmagayam. Ay, yadda problema. Kuarag. Madlaw ko nga raw. Nakalidliday ka magtata. Maring matulungan nak. Anyaya ti parikot mao. Kanayon nak nga apahin ni Tuyang kaw. Anda siguro madingar aramidam Awan, ang ungit nga ungit. Ta kinumpitin siya kano ni Marikwanang. Ay, kunak no sana na di makalday tanga isyaw. Uray siya nga rod kinairamraman. Ay, madingarod ano kasta? Uwin nga rod outside da kulambuak pa yan ko araw. Aya? Ay, jak kayat nga da kaapa ni Tuyang kaw. Mangibabay no makaungay. Saan na lumabas-labas ni Titersenak na tuyang ta teritoryok ditoy? Ay, isumot lagayam asabalin ti pagpagnaan na, Maray. Nakasagana ka makipinungot, Mare. Ay, madi ati kasta. Ay, di da kami to ananawaan ha. Bayan nyo ngagpinungot kami. Ay, madi ti kasta, Maray. Makita man na sino tinalalay nga makiapa kada kami. Ay, urnusan nyo kumaadwa dayta. Saan? Anasaya at ti makiapa. Ay, tutupak at talaga ni Marituyang. Ipagat-pagat ko. Di mo aramidan ti kasta, Marikwanang. Saan anasayaat? Sapay kagawad kapay met nga road. Parta kamat ati magnasi ka ba daong? Anyaki din tapati panagnak. Pagpupudutam. Amumutin tila kaya Ha? magnatiyang. Nasaya at may tagur-uray dita paradaan day takwanang. Ay, santan nga aguray dita. Tapay, Adda dita, si kalaban mau. ay sa anak amabutang. Iso amapanta dita. Ha? Ay, ito yan. Dito yung kalatan Agbuya ka ba daong? Anya taramidam aya.
Nasaya ta nagkita ta dito'y paradaan, Marikuanang. Ha? Sinabat nakgayam? Anyat kayat mau? Gulaw! Ay katday tabat ti kayat kaw. Ha? Pinungutan! Kinugtaran pa ya? Ha? Tuyang! Hmm. Kababain da ito nga aramidan. Ay Gusto na pumanaw ka dito'y badong. Kababain da ito yung aramidan ko nakit. Talaga mga awan babae inday tang asawam. Ah, kasta, pungutin kang rudan. Anay ka tuyang! Siyang matibong pungutimon! Apay ngay! Wana, ta nakalisiak. Ay, pasalsalikan tumang ngamin si kabadong. Pumanaw ka man gitaw. Dani nagpinungot da kagawad ko anang kananatuyang angkal. Tapay. Naimbag ta da ni tata ba nung anaganawa? Iso at inapungot da nanatuyang kan kagawad ko anang. Talaga nga gapadan. Unang kal. Naungat ni nanatuyang. Kastamot ni kagawad ko anang. Naungat man. Kasano nga ta sulbaran da ita aya. Sikaman angkal, ta sikaman ti kapitan. Nasaya ti pa naggagayim da. Hangam na perdila ang gapo iti bagas. Nga raud. Mga taro din angkal. Awan ganas ko ang mga tawan si daan. Agpada ta angkal. Awan mo't lang sida kadya balay ikaw. Iso ngay mayak dito'y balayaw. Ta dito'y ako mamangan. Awan mo't nga rod ang tem nga agluto iti si daan. Problema talaga ti sidaanan niya. Ewan nga, ada na panunod ka. Anya day tanggal. Anya nga tanos si daan lang ang ti ilako ni Marituyang. Ha? Ay, wanan niya. Wana, tapos andan nga agapakan ni kagawad ko nang. Ala, ibagam day ta kininanatuyang. Ay, awan lat ka pare. Naungat lat ta ni tuyang ka. Iso nga rod api na ayaban ka tapno ibagakan ka ti solusyon ti parikot mo. Anya day ta solusyon pare. Yara saas ko pare. Ay, bagamlat ta na pare. Yara saas ko. Mala, yara saas mo nga ro day. Ako na ka, ang mga noda sa bali ang makangag kat kopyain da. Kasto ti aramidan, pare. Apay nga katawa ka? Ay, mayat gamit pare. Mayat! Mayat day ta, ngayon yara saas mo. Ay, kagarap ibagakan ito yan. Wan pare! Numakit-kitak day kaya ako anang agborborak ti dara. Hey, saan ka di nga umano nga ito yan? Ay, dinaklapdan nga agungat badaw. At day bagaking ka. Tapno saan kayo nga agapakin ni kumarim ako anak. Anya manan day ta. Aglako ka lang ay niti sidain. Taday ta, ti awan alako na. Nagado di ta sardinas. Ay kat yun na imas mo't ti ilakom. Ag tinulong ta, tuyang. Kat nalaing ka mo't ngaglutaw. Nalaingak mo't ngaglutaw. Iso pag nayunin ta, tilain ta. Ag negosyo ta. Aywan anya. Anya ti partner ti napaw. Saan aya asidain? Pagbaknangan taday ta, tuyang. Kat no bumaknang ta. Umadaw ti kwartata. Ay kitwin na. Gatangan tantaon ti amin na kayat ta. Ay na, makapatango saktaon iti agong ka. Ay kitwin na. Maaramin mo to amin ay nakaikayat mo. Ala, rogyan tangarudan badaw. Naulimot ni Marituyang mare. Ay kahit nasaya at no di nakan kusko silapan. Saan matan? Ay nakapagpanunot siguro. Jak met apaan kat, basta di nakapaan. Wen ne. Anya ngay jar aribungbungan dagiti tao iti sangwanan ti balay da pari badong. Ay, jak man amu mare. Itay pa'y anadlaw ko dayta. Nagadumot ti mapmapan dita sangwanan ti balay da. Awan met ti agtataray. Taibagak ko mga adda-aga apa. Saan met siguro nga agap apat ar aribungbungan da? Niinting day jay Nagturong iti ayanda pari badong.
Sakpay mo ta! Apay nga iso ti inununam? Ay aguray ka ako araw. Sikat isumarunaw. Riri ka rira, Chip. Mabisinak nga rudan. Hey! Inayat ti pagrekrekyaran yaw. Umay ka paray. Ramanam da ito'y sidain. Alinuto may kanituyang ka. Nagimas di lako na. Ay, sinurot mo talaga timbagak pare. Ay, kitwin na paray. Talaga mayat paray. Maray, kumatangak man itiri ka daw. Nay, si ka magaya marituyang. Itaman pa nga may kamanan diti tersenak. Wen, taad daw may kugatangan, maray. Kat saan ka nagumurgura kanyak? Sika man, gumurgura ka kadipay kanyak. Ay, agurdirak itilakom abagas. Hehe. Adaw ti ka sa pulak abagas, maray. Tagbirok dagiti customer may iti inapaw. Ay katuwin amare. Adaw tilako kabagas. Kat gumatangak mga rodan itilakom. Ay, katun amaray. Umay kalat ta gumatang. Sige, kumata man. Ay, adaman ibagak maray. Ibagam lata ah. Umayak tuman met aglako ije barangay haw. Ay kat umay kalata mare. Ipakadam to akin ni kapitan. Wen, syakti makaamo. Kung yan tayong timiting tayo, tada tayo aminain. Wana kapitan. Ngam adapay ko maibagakan ka. Kanya ba na data kagawan? Umay ka naglako ni Marituyang itisidaan. No, mabalain. Ay, kut, umay lata. Marituyang, umay kan. Ah, na. Ada magayang bita. Kapitan, umay kayo lakwan. Wala. Anyangay. Saan kayo nga agap-apa ka ni kagawan ko, anak? Saanon, kapitan? Agtintinolong kami, kapitan. Nasaya at data. Wen, kapitan, saan kami nga agkinkin numpitensya? Ay nakwanang ken na natoyang. Agkompetensya kayo man itilako, ngam saan kayo kumamat nga agapa. Itikas na, naragsaklat ta ti panaglangin nyo nga agkumare. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, June Red. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday to'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengar.